Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Hello mga people, mga human beings sa tanan dihang nagtanaw sa atong YouTube channel. Sa di pa ta sugod ay mong kalimot pag-subscribe ni Miss Human Being. Subscribe na para madali, para makita ka gaunsa di ay kuno. Istorya tabahin sa iyang buhok ni ma'am. Kaning buhok ni ma'am, giriba ni duha na gyud ka tuig ang nakalabay. Ang nakalami ni ma'am kay dili sige gabalhin. Wa pa gyud siya buhok. Ingani ang mga customer uban. Regular customer di ginalabas basta nga muhawa diring dapita kay ikaw kuno di madawt imong buhok di gyud ka mo balhin. Nya ang buhaton ani karon kay kulura na to ni then iriban pero magriban ko diri ra pud taman. Kay kaning dapita muhamis naman na siya, matulid naman na siya. Kaya dito pagbanlaw ani, ato siyang imusipay. Pero makita na ninyo niya, ato rang videohan, ug unsaon ni siya para muhamis. Pwede na nagdili ng butangan ug atong medisina nga siglat, rebanding, kay para ang buhok, magwapa, makuan ba, maparihan na sila, ma-even na ang kuan kanang riban. Kang gusto unta ni ma'am, putlan unta ni, para nako sayang kay ning rebanded nga buhok duha naman ni katuig pero tulid gihapon wala pud siya nga bugto-bugto wa pud siya nag split ends basta original ang medisina never gyud mag split ends sama ani niya ipaduol gani di ba guwapa gihapon ang buhok ang grano sa buhok ang texture sa buhok di ba hamis kaayo dating tulira gihapon kaayo mabatian gyud na nimo ikaw mo gadala aning buhok kay ngana gyud nang rebanding sa Schwarzkopf dili gyud ka magbahay kay ingani ko mag-color og buhok nisunod jud ko sa among procedure sa among seminar nga dili gyud iabot sa bagol-bagol dayon kay para mo color ang buhok sa diri usa pa nato kuluran dinhing dapita kay imo gunang kuluran dungano na nimo og kulor kana diha mo dali kay na mo develop pila ra na ka minuto mo color na din siya so ini kahuman nimo og color ana niya banlawan nimo muhayag yun ang punuan sumuo na siya nga ang color tan-awon nimo wa nagkapariha gapatsing-patsing hayag ang punuan so kinahanglan paunahon sa ni siya diri og mga 30 minutos di pagkahuman usa pa diri kay 15 minutos mo color naman ning dali ra kay nimo color kay usa dahon pa na linghod ka iba murag bag-o pa kay sa hinsubol mo na nga kinahanglan jud imo sa ninganaon paabuton sa na nimo kay dili siya pwede dungan-dungano na nimo og color kay dinalian aron human kasi imong trabaho wala kay customer mahimo ana kay imong buhok ana wa nang patsing-patsing ng color kinahanglan inganaon jud ang magtrabaho kay para gud nako ha base sa ako ang experience sa una ug sa karong panahon nga naggamit ako Schwarzkopf dako kay kalahian kay ang among seminar sa una wala man migi seminar og ingani nga inganiaon jay pagkulor ang buhok ang sa Schwarzkopf diha na ko nakabalo nga inganaon din na pagtrabaho tarungon jud nato kay ug di nimo na tarungon magpatsing-patsing nya kani pod diring dapita kay naman ni daan nga kulor pwede ra po nato ni siya butangan og tubig isprehan siya dig tubig then atong porosity balancer dili na to kalimtan ini ka color na atong isudlay kay pwede ra man sa sudlayon abot as tumoy para mag-even ang color klaruhan na ninyo diha makita na ninyo nga ming color na siya di ba kanina maklaro na nga ning color so butangan nato ning punuan kani siya butangan na nato ni kay yung color naman kay dugayon pud kaina nimo og butang og color kani pud diring dapita muhayag na pud kaayo labi na diri muna siya nga ang color gyud kinahanglan na atay timer nga gisunod kay ug di nato na sundon gyud ang mga procedure nga mo among giseminaran ang buhok gyud labi na ni kang ma'am refine kaayo dali ra jud kaayo mo kuan color mo nang inganaon na pagkulor og buhok dili kay magabot-buot kinahanglan na ayud ang procedure sundon banding number 1 ug number 2 ug ang buhok ingana siya refine ra kaayo mo nang ato siyang gimix ni siya diring duha nahumanan ni siya og mix daghan na kay akong gigama unang kinahanglan siya ato siya gimix daghan ang number 1 gamay ra ang number 2 kay ang purpose sa number 2 para dili mo paspas ang ato ang pagprocess sa buhok labi nag-refine ang buhok ni ma'am straight na daan so dili gyud pwede og number 1 tanan kay dili kay mo straight ang glat rebanding no gamix ta ani nila si number 2 na ni ako gikuan karon para diri dapit sa in between bitaw kanang rebanded or dili rebanded nga buhok kay katong rebanded man good dapat ato ibutang niya mild nga medisina kay para dili gyud magbritol ang buhok parehaan ni ba kung buhaton kay imo magunibutangan pag number 1 in between mahadlok gud ka gihapon kay basig mabritol ang buhok ba kay kani magong pagbritol di na gyud na imo maapas mo nang hinay-hinay jud ka mag-apply ana refine man ni siya og buhok mo na nga diring dapita
naman ay katong giriban ako mga last 2 years kapin muna siya nga dihang dapit ta tulid na nya tanawa na dahing tulid na no ato siya i-twist ko kadyot ra kaayo ba pero jud siya kay tulid na lagi buhok nga ingani kinapoy buhok nga bisag gagmay kay grano dugay pud niya mo tulid pero kang ma'am dali ari kay ning tulid no sa buhok gunita na nako akong ipasaka paggunit kay aron bitaw gyud kanang gagmay kaayo ba makuha nako na kanang sa ilalom kay gamitan ko na to nagsudlay dili kaayo siya kanang daghan kay mga hagbong so kinahanglan gyud akong gunitan kay normal man gyud ang buhok nga daghan gyud kaayo og kanang nainanubo napoy nga tangtang kay ingana man gyud ang buhok normal na nga na mga mugbo para ana bitaw nang hagbong ya og di na nimo gunitan dili gyud nato tarong og plansa nang ako siyang gunitan kay aron sayon na kay siya plansahon niya dali ra jud kay kamahuman og plansa ba dili bitaw para nang magsudlay ka kay murag kuwangan ang imong kusog kay imbis nangusog ka di nimo matarong labi na tong tumoy kani bitong tumoy tanawan ni tumoy kung saon siya pagplansa kay kanang tumoy bagaon yun anako kay ako nang gunitan kay para kani bitong sa tumoy kana lisod man imo i-plot ning tumoy ani og gama nipis kay imong kana kinahanglan gyud tarong ni diring dapita kay aron matarong bitaw gyud mo mahawa gyud tikwas-tikwas kay mo tikwas mo gyud ang buhok normal man na siya nga inganak magplansa basta baga na akong kuhaon na pud kay kato na kong tumoy akong ayuhog plansa kay di mo na ayuhon inikahuman ana niya na gyud siya mura og nag-fly away muna kinahanglan gyud tarungon og trabaho kani si Mambi regular bining customer pila na kan ikatuig balik na ni siya di siya pahandol sa lain kay kana laging nakasuway na kag Schwarzkopf dili nakaganahan o dili ka mo pas Schwarzkopf kay ang Schwarzkopf manggod kay para tong nakita nyo ganiha ang buhok ma'am hamis kaayo no tungod ba to sa plansa kay ang plansa nato lokal pa ni dili gyud siya magdugay ang atong trabaho nga rebanding kay gwapam gyud ang rebanding basta Schwarzkopf nya kani pong mga plansa didto ra magyapon ako ipamalita ng kumpanya kay di man pwede bisag asa tampay og plansa kay ug daing kong plan sa itong gamiton, di ko sigurado nindot kog agi. Human being, naana pud ta karon nahuman na gyud ta sa to ang gibuhat, tan-awa daw. Kasi tan-aw niyo ana. Di ba nagwapa na iyang buhok no? Kay gwapa na nagwapa tan-aw lang nato. Muna siya nga magbalik-balik yun ang mga customer kay makasuway. Kay ato di siyang gikuluran pag human ato siyang giriban. Sa iyong tan-aw din muna si ma'am mo balik siya diri kay udi siya mo balik dili gyud siya magwapa ang buhok unang kinahanglan jud nga mo balik gyud ka kay di ka mo balik bisag asa ka mo adto imong buhok wa ta kabalo di ta panghilabot basig madaot kay una kasuway na gud kanako kasuway na ka ni Miss Human Being dili gyud na maun sa imong buhok kay tungod sa mo ang gigamit ng mga produkto dili gyud makadaot ang Schwarzkopf. So wala pa nakasubscribe sa to YouTube channel, please subscribe Miss Human Being. Nya sa sunod na tong kita-kita, daghan kayong salamat. Bye.